May nga pa Papa Joe, Papa Litoy, paligog tago sa akong name. Kang squaon? Kuha, tagoon mo, Papa Joe. Asa manibot ang Papa Joe? Tago eh. Mo ba? Anak ko siya tinudong di ay. Dodong. Oo. Laki na siya. Yan. Hi Papa Joe, Papa Litoy, paligog ko tago sa akong name. Managtago dong, ako nagyatag ni Papa Litoy. Atari dong. Tambag ko dako sa akong dakong problema karon. Na ako'y nakachat nga Belgian, Papa Joe. Bayot ni siya. Uy? Mga August karon tuigan ni na ako siya nakaila. So kada to Papa Joe, sige na may video sex. Skype or Messenger, sige siya padala na ako kwarta. Kaya Papa Joe, bro, nagmahay sa akong ipangbuhat kay naay amigo nga nag-ingon na ako nga naa daw ko'y video sa usa ka porn site. Oy, congratulations. Uya, no? Wawa ito, Papa Joe. Amot lang ka, Papa Joe, kung tinuod, Papa Joe, kay wa pa man sa ko kakita. Wa sa ko'y plano nga i-kumpirma, pero feeling na ako tinuod, Papa Joe. Murag gi-record sa bayot nga akong kachat ang amuang pa nag-video. Palihog utambag Papa Joe kung unsa nga akong angay buhaton. Kung tinuod ni Papa Joe, wa pa Joe ko ni na ako makumpirma. Kay kung makita na ako kung kagalingon dito, ako lang siguro ang mauwaw sa akong kagalingon. Uwaw mo lang. Salamat sa pagbasa. Yeah. Anong tanaw niyang profile pic, Papa Litoy? Bata pa din siya, Papa Joe, no? Oo. Murag si paring Jimboy. Mga nga ng idara, mga 16. Oo, no? Mga 16, 17. Pinadadaan siya dadada. Well, sa ako lang nakakuha, no? Di kaya na siya mukataping anak kung lalaki nga skandal. Di ba? Wa mo sa kita mga babae kay mamalit og Wala, uy. Isang taong babae mamalit ang nanay. kasagaran magod nga luoy kayo kung mabutang og skandal mga babae. Kay pistaan kinas mga lalaki. PM, uy, share some link. Pinuod din ako, Papa Joe. Lain kasi lito yung yamingon nga. Tagay kong link ka namin. Uy, ay paging anak dong. Diba, mostly kuhan dyan, mga babae. Mo na magkatap dayon. Maski simple ra kistanan. Katap dayon. Bita, Papa Joe. Napuno na si virus akong cellphone. Okay na, basta mga cellphone yung punos virus, kaya naklaro ka na ng li. Diba? Yan. Okay, so, muna. Yeah, so I said, lalaki, 10 years from now, mausap ng naong, dili na mo yung naong nung, kanay mong naong ron na. Mausap na. Litoy bito, di na mo, alam kinakalataan niya. Sikat kaniyang naong sa una. Karon? Dapat na itong mong naong. Oo, ikintrada ni mo. Dahil nakasuot, beware. Mau ba? Kung babae yun, automatic na ikang Kevin, no? Yan. Hello sila ni Erna Arizo, ni Gemma, ni Juan, Bino Rose, na naminaw ka ni Reds. Yan, salamat. Okay na ba ilan yung problema, Papalitoy? Text line ay short problem diri, Papa Joe. Okay, short problem. Papa Joe, doon ako'y pahandusan. I'm a girl and I came from Negros. Doon ako uyab. Ang akong problema is nawad-an dayon kong feeling sa akong uyab. Di na ni karon gasugod. Start ni atong doon ako'y giseryoso nga uyab din nagkabulag ni. Mao na ni nga kung doon ako'y uyab mawad-an na dayon kong feelings. Di ka ni RG. Kakas ba din yung kuya, Papa Joe? RG. RG, no? Kung naminaw ka,
mawadan dyan kag feeling sa imong uyab, tungod kay ka ng uyab mo na puli sa imong uyab nga imong giseryoso, diligid na siya ang lalaki nga nakapapitik sa imong kasing-kasing. Dili siya ang klase nga lalaki nga makapabukad sa imong katay. Makapalapad pa ba, Joe? Sayang na pagbati. Yan, basta nga napagbati ng ilapad yan. May kagana. Yan, so, mo na siya nga, for the sake lang nga makauyab niya, nang ka gamay, kay cute, pero, fights na, ana, pero wag yun ang imo, wise walk ba, walay something, dunay spark. So, wari yapon. No, good. So, paghuwat na lang ay pag-uyab-uyab din sudin-sudin. Huwat na lang, doon na yung lalaki nga magkapapitik pagbalik sa imong kasing-kasing. Ana. Hello? Hello? Okay. Yang dunggan rang nga nipitik. Cellphone, sige pa ba, Joe? Hello? Hello. Ngayong hapon. May hapon. Kinsan eh? Si Joy from Hindang. Hindang Leyte. Opo, Papa Joe. So may problema ni mo, Joy? Papa Joe, may papagana sa pagtoon. Tora. Huwag mo gani kakasabot nga problema pa ron no, yung mangutan na ka pagtuon sa diha. Nagtambag pa may sulirin na riday. Joy? Basin og problema kasi mong uyab mo nang di ka kinamtuon. Ay, kung doon na lang ang papalito, Papa Joe. Anda! Sige, bye. Ay, nako. Wah, klaro dito siya dito tigtuon. Huwag mo siya kasabot. Nga, itanong mo nun niya nun nga na pamalaskuan. Yan. Okay. Nadia pa pala ito eh. Nakadari pa ba, Joe, sa text line? Laing problema. Hando sira sa usa ka problema. May ngapan, Papa Joe, Papa Litoy, nata ko'y pahandos sa problema o birahin na lang pod. About the ini sa akong boyfriend, 1 year na may kapin. Wako kabalo nga naadi siya ilaing uyab. O karon, Papa Joe, tug-anan ako niya nga nabuntis di ay ang girl. Diningon siya nga nako nga dili siya ang amahan. Kay gipahibaw siya nga hapit na manganak ang girl. Karon ang anak na og nagpadala siya og money para iparehistro sa bata. Angay pa ba ko nga mutuon niya? Nakadawat na unta ko niya sa iya nga gibuhat diri kanako. Unya pilit man gyud jud ipatuon niya nga di gyud siya ang amahan. Ako di ay si Alan kami, pero di na ako na true name from Tuburan, Cebu. Yeah. Well, di na mi kabuot ni mo di akong mutuo ka sa iyahang rason or dili. Imuha naman na. Kung imo siyang gipasaylo, gidawat ni mo siya nga nung natinta sa laing babae, imuha na. Pero kung mingon ka na mo nga angay pa ba ni mo siyang, angay pa ni mo dawaton siya nga, imo naman siya gidawat. Unya, siyempre, namakak lang gito siya para dili kay ka masakitan. Pero yatong anak kay, nga nagutang magpada siya og kwarta para rehistro kung di pa to ni anak. So, kung naigugma ka niya, unya, siya sad, naigugma ni mo, salig lagi mo susugo sa anak. Pero ang problema na, guwadyo ka kabaho, uyab gyapon mo diri, pero padayon nila ang relasyon dito. Iliguli niya ang taga-asa man ang babae. Wa ka ba ang babae dito nga naa ka na-exist? Kung mo niklaruhan ni mo. Ino ni mo siya nga, kung tinuod na yung mga anak mo na ni mo, di, dawaton ti ka. Pero, dad ako dito or makatubang tang tulo para pag matuod nga wa na mo'y relasyon kita ra. Diya di ka pugngan kung magsuporta ka sa imong anak kay imo mo ng anak. Pero kanang klaro kayo dili kay diri uyab to niya imo lang ko ingnon nga buwag na mo bata ra imo na niya. Kung muli ka dito kamorde gyapon kay wa Ay, kala ko. So mo lang klaro papalitoy. Yan. Yan.
Ito rin check the phone line. Kilibagting. Hello? Pa-shout out ko ni Chris. Diretso man tayo, Papa Joe. Ito rin shout out. Kasi ni number niya, 384. Karon tata da, basta magduwa mong Japon mo. Kana suguon og mga dagkong tao diha ba? Kato kisugo man to. Basta inyayari na dito, Papa Joe. Ang ano mang ginagawa ng mga anak? Hoy, ano mang ginagawa ng mga bata? O anong ginagawa ng mga matatanda? Yan. Ay siya ring susundin ng iba pang mga matatanda. Na pala. Ano ba mga bata? Okay. Papa Joe, magpatambag ako ba? Minyo ko, nya minyo po ning babae, iyang bana, wa diri. Priso, iyang bana. Dugay na miyan yung bayan na puros mi mga kasado. Saom naman ni palihog lang, tambagi ko. Sinaka kinalagtambag ka na, bro, kabaw na dyan ka na. Maski pag dili pa na piniriso yung bana, ikaw mismo, minyo mo. Oh, nya minyo sa ng babae. Nya, kanang iya na kalakiha, dako na kayo na sayop nga na, kay naamoy mga tao nga inyong gipasakitan. Complicated kayo sa question, Papa Joe. Yan, okay? O niya, usa pa, ang kuya bigyan nga may tabuan na pag yun, kung makagawas to ang Yung bana? oo, niya. Mingon na to siya mga kakusa dito nga. Uy, laya na ka ugma, Brad. Ay, kabila ka, Brad. Balik ka ko. Nangiro ng adlaw. Diba? Yan. Oo, niya. Balik ka to. Wala. Ika na kuto na to. Muna yung problema niya. Okay, papalitoy. Papa Joe. Napadya. O, apa dari. Punta na pa ni. Tubag ka kamay. Unya na. Kapay lain diri, itago lang ko na siya nga, ano. Sige. Oo, okay, mga medyo short raman ng problem. Papa Joe, itago lang ko sa pangalan nga John, og na ako'y uyab nga 19 months na mi, together. Pero wag yun ko na official nga nanguyab ko. Kay ba akong parents about namo. Yan, saon man Papa Joe nga gikontrahan mi sa mama nako kay bata pa daw ko. Usa ko ka college student. Sige ingon nga okay man mi. Karon Papa Joe gitawag ni mama nga nguyab na palayo na daw siya nako. Nya karon sige gihapon mi kita-kita. Naglibog ko Papa Joe if maminaw ba ko ni mama or maminaw ko sa akong heart. Magpahandos bira lang ko Papa Joe. Yan, ika ni John. Yan. Well, John, no? Ang una ni mong buhaton, John, paminaw sa nako. Ni mo sa Papa Joe? Oo. O sa niya? Sige. Ikaw doon mo paminaw sa mong leksyon. Kana. Kay, kana imong relasyon, kung kamaw lang kamudaan na, ang uban na labi na laki ka, no need man nga imo yun nga kanang i-declare gini mo nga, mana na ko iya, banak, di ba siya masugod ang mama eh. Kaya siyempre bata pag ka, mag-uyab-uyab ka niya, mingon ang mama nuwa na, maguba ng pagskwilaan eh. Tinuod ka na, Papa Joe. Oo. Sus, magkat-o na yung kuhan, cutting, nga na. Oo. Di ba? Mingon niya ng mama, sus, ang akong anak, sukad nga nagkauyab, may na kayo mo dagtigom. Inikabot og 300, gastuon na yun. Asa ka na niya? Di ba? So, kanay mo dong, college naman ka, dako na mga edad, di mo na malikayan nga na nga makauyab-uyab ka. O gayong mo sa uyab, gugmanin mo, di pa rin wala yun yung hindi mapiktahan ang inyong pagkuhan. Pagtongha pa. Oo, okay, maski sa ano mo nagbalibad ng mga batanon ka rin, ayaw mo pag-uyab-uyab na. Ano mo, supak yun na Papa Joe. Magkani ka na, naigun. Labi na ang mga laki. Yan. So, siya, wala man maguba, Papa Joe. Siya man na nakapamaayos akong pag-eskwela. Mo gani, oh. Ako Siya pa di yun ang maguba, akong Papa inspirasyon. Joe. Oh, yan. Kompleto pa. Wala pa yan yung ulitoy. Nga naman, Papa Joe. Mangguba man ka. Ano ba gina? Bungkag ang balay sa pagsukan. Okay, bitaw, kasuntin mo.
prove it to your parents nga they're wrong. Pero kung nagugman di yun lagi na mapungan lagi. Sasaong ina. Kaya ganun bitang pungan mo, mutakas, mulayas, magtaban, mag-building. Hindi na balik kasabot ang mga kapatanon nga mo ni tumong sa mga ginikan nga ay lagi sa mga uyab kay bata pa kayo. Tinuod na pa ba Diyo, di kasabot. Di man gyud na kay ang pagbati mo pilit mo wa mo kuan sa akong kalibutan nga na may pamaghikog na lang ko. Kana. Na maging anak. Mula. Na maging anak yun. So, more na siya kay kasulti nimo nga i-prove lang. And then whatever or unsa may tabo sa inyong relasyon, always be strong. Di lang sila padas tentasyon Papa Diyo. Yeah, I'm not in the authority. I'm not in the authority kay di naman na kinala mo pa dyan ibalik-balik na mo pa sa temptasyon. Ikaw mo maging mo nga sa relasyon sa mga bata ay mo sa suding na pero ay musita kang nga ayaw niya sige mo siya ngano kang dili buhaton mo. Ako dyan masulti nyo, ununahan nyo yung mga future panaminan ninyo. Ang mga nahitabo sa mga batanon sa unang anisuda na butangan nga wakabawi ba? Nga sayo pagkaayos tos, nangapangag na, wala na kanang gams ko galingon, yung edad, disi pa. Nga na kayo, yun naman. Okay. Wato mapangag ako, napangag na ganis nung bagay man. Hindi na pangag yan. Uban, balik-balik lang sa purol. Mao ba? Kapila na sa loobon di ay. Okay. Wala ka kumandayan na nga. Uban ganyan, di lang ganyan mag-t-shirt ganyan para short trail labahan. Lisod na kayo. Anyways, we'll be back mga kabarangay. Don't you go. Hello! Good afternoon, Papa Joe, Papa Litoy. Good afternoon, Bilyang. Mao sa niyang bago pangalan Papa Diyo, Bilyang. Mali ko ba? Mura man nagyang-yang. Billy, sabi mo punta na ron. Ang tanong. Asa may sound effect? Muna to siya. How anticlimactic. Hoy, Papa Joe. Hoy, Billy. Valentine's Day is coming. Kunya. Di naman ko mag-social media kay daghang mga posters na ay usa or duha ka nila lang. Again, di ko masulti kung unsay gender, kung babae ba siya or lalaki ba siya babae. Boy ba siya o girl. Okay, sige, alam na sige, tanong. kung saan ko pag-approach nga para na ako'y ma-date sa Valentine's Day, February 14. Kasi di kayo kanang garapal ba? Well, simple na kasi tanan, just make it sound friendly. Like, uy, kuhan, blah, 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 karang Valentine's Day, bawa mo ko yung date. Alam ko, di ko ingana, ka-desperado po. Dili man sabi mo mag-date, kita lang mag-quick na, mga ontas gawas. Ana, uy, lahis na date mo pasabot. Sugdan na to, mga peta or open-minded baka. Basta di kasabot at open-minded, Papa Joe. Kung taon na to, pagpa-kwan nga, friendly lang nga, dili baka murag barakuda. Why? Dili mo na yung barakuda. Murag ang leon, mulapa dahil Carnero. Carnero, mulapa. Carnero. Vice versa. Wala, mo Papa na Joe, siya. daghang ginaminaw, Papa Joe, sa imong program to. Ila di kong gikuan kisa mo to imong friend gabot pasabot. Kabaw na me. Pak, ganun. Daan ko nakastorya ganinang utto. Hindi na tawag chika, ana. Mo ni. Matuputan na tayo balik kay Morto Oras. Oo. So, ato na sa problem katong imuhang chika. Di man to problem. Commentary man to nga how sikat yung program is. So, mo na siya, kabaw naman ko ng mga tao na basta Valentine's Day yung Basta, hagad ka. nakaswerte man ko in February 2017, after na to sa Valentine's, ingon ko, mingawan ako, firing squad ko siya. Tagay, kalma kayo, no? Da, nalagkatol. Pinalagdag ka to? Mas maayo. Ano man? Para lang mo. Ato na bis kalasangan. Puno man. Pero ning work lagi itong approach, Papa Joe, katong mingawa sa akong Valentine's Day. Oy, naigo ko skuan.
bala. No? Ayun na, oh. Pwede yun. Usan kay another swerte nga. I'm sure dagang naminaw. Nya gusto sila makakuha og tip gikan ninyo. Pakatunan sa Kay ilaha. expert man mo. Pakatunan na sa ilaha. Sigday na sila ilaha ng diskarte. Unsa? Mahala na sila ilaha na ng diskarte. Ilan na diskarte? So idja day awa. Oh! Ano na, uy. Malinguha Pwede ka halalagari. Pakita no. Sige. Okay, Papa Joe, Papa Finish na. Litoy, good afternoon. Thank you. Okay, sige mga kabarangay. Pops, ako'y punta na ba na may mga taong himantayon, sige lang panaway na ako. Nga itom ko ko, bisa nag-brown jud ko ba? Ha, niya utro ra ba sa silang sawayunon po? Ikan glory. Sidain na sa sige ko. Good ka na mga... Paminaway, Papa Joe. Oo. Di mo na malikayan nga naagi mga taong kanamang wag yung lingaw, kundi sige lang panghilabot. Correct. Ang importante din, ma-brown ka, maitom ka, as long as happy ka, wa ka magpangayo nila. Paninguha nga sa ilahang pag-ubos ni mo og tanaw, imong isaka ang imong kagulingon pohon. Hello! Hello? Okay, wow. Happy birthday rin sa igagaw nga si Raymond. Pilomyana. Happy birthday, Doy. Karong adlaw mismo, Papa Joe. Ayan, may ginimbir matumba. Hello! Hi, good afternoon. Oh, pas na. Oh. Daliaran yung pas, no? Mami D. Ano ba yan? Ano ba yung Diba di maklaro? Putol-putol sa to? Okay. Kanan, padaplin ako doon. Maklaro na to. Oh, klaro. Kaya kung ano ganina, kay wala na time ka, nag-ano ba ko sa niyang commercial? Why? Why? How my phone? Concern siya, Papa Joe. Oh, of course. Oh, yan sa may punta na ni Mami D. Lagi. Abi pa lang ano ito. So ba ako ba, every time once mo ano ba, medyo na upos na akong pasinsa ni Bitang. Nilitoy. Dili na ako, eh. O sa litoy sa to? Okay, di walang kamuwang-muwang to na si Litoy. Uy, buot si litoy. Pacho na daw, sis. Bagay taron. Si Litoy ang klaseng tao matadaon sa kuwang ka na makahurot sa kong pasinsa. Ah, sa litoy mohurot ni mo. Ito Okay. seriously, naurot akong pasinsa kami bitang nagbutang kag na ano. Di ba lali magpasige kag ka ng paresorbi papasyo pa? Gasto ba? Nya. Kasi karon nawagtang natad ang mundo rin sa amo ang kuan, sa amo ang yuta, gibutang. Sayon na Jol sis. Oy. Alam nga naman po nag-sit up sa CCTV camera at ilo na ako dito no, sa bukiran para lang ma-monitor na ako while na ako diri sa Ari, sayon na ka na Jol sis para wala na mo ibot si mong muhon. Ay, buhaton, Papa Oh, Joe. di imong kuralon. Papa Jody Coral Good. Ayaw ng kural nga maibot. Kuralin na o ka ng halublak nga porting bagaa. Siya ron maibot pa na nila. Kaya niya siya before, kagi na maguna siya guiding, no? Na mga gulay sa nung banyo. So, ako, Di ba okay na siya nga? Dati siya tao nga, kanabang masina lang ka peso. Naasad. Lagi mo nga sinasinahon. Ikaw pa Sir John, nakasig ba ka na tao ng masina ni mo? Oo, naidaghan. May pilan. Friends ako nga tubangan pero sinahon sa likod. Ana, gina, Papa Joe. Oo, sabi sa palikuran mo ka pa Sir. Daghan ka na mga friends na ako nga close ka nang may ka nang kailar gid na ako nga Dayon. inside na yung kasina sa. Oh, mo na nga inig-post na ako sa akong Facebook, magduduwas like. Mao ba, Papa Joe? Ha? Ako pangutana ba? Kung paano magpag-control ko lang, so nabitang marag init na dyan kayo ng ulo bitaw niya. Oh, sa may opposite sa init. Kung saan makapakalma niya. Di sa lagi opposite sa init.
bugnaw. Oh, di mita kag bugnaw to, pabugnaw ay mong oh. Buta nga. Kuha kag palit ka kuan for Ay. Salena Isim Kriya. Ice Bucket Challenge. Okay? Sige. Yan. Part na sa edad. Kana ko sa kinababadyo. Luuran. Matingwag yung ka na. Nindot na ba kayong comment kanina, no? Mo ba? Oo. Asa ato? Katong kuan good nga. Dugin na kasi na diri niya nagpa-picture gyapon siya niya maura gyapon ko. Ano ba palit ay? Yan. Ulang kausaban. Ndo tara. Okay, sige, Papa Joe, shoutout ko sa kong wife ko si Hanelet, ganawin ako ang ni Boogie Root. Yan. And may ngapon sa din ni, saan siya? May ngapon, na-addict ko pa siya programa kikan Judin. Okay. James Rock Montibon. Heavy traffic. Diri sa Tayod Konsolasyon going to Pagnaan, Eric Diany sa Landstar. Sigurado traffic pa ba dyan, ha? Di na. Kaya lugar yun, gabi na ka ng traffic diya sa kuan. Kalangkan sa Konsolasyon. Dilagay sa kansaga, no? Ano bang, The small pa ba dyan nga dako? oo, di repita, yung nga na. Time, let it ready, put your life online, online. You might just Yeah. Papa Joe, asa ko dako ba? Akong PhilHealth, ang akong PhilHealth, nagamit ako last 2015 yan. Never na ko nag-renew. Pwede ba ako na ako ito magamit as indigent to siya? Kaklase? I-pause up mo ang status ato. Yan. Hi, Danny. Z-Loves Viralio. Kinsa ka, day? Aba? She loves me? She loves me not. Hello! Kinsa ni? Si Sikil ni sa subang nako. Si Nisikil? Si Nisikil? Sikil pa ba, Joe? Ano niya pangan? Itnisik. Alam, no? Oh, itnisik. Okay. Itnisik. Ay, isa to? Sikil. Isikil or Nisikil? Ezekiel. Isikil. Oh, uy, bibigal kayo ba na? Oo, o sa, Nisikil. Isikil. Ang tanong, Na piyang akong kamot niya ni burot ba? Mayo ba siya iat compress pa ba, Jo? for the meantime, pero mas mayo lagi na ninyo na iatog doktor. Kaya huwag kayo kabaw doon na fracture. Mas Ay mayo yun. natin sa manggol sa una niya. Pila na ni kabulan, magbalik-balik man. Mau gani na, ipa-check up na ginani mo yung anak. Kaya basin doon na complication na. Masimbak ko, maputol ganun mong kamot na. Ano? Mao ba pa ba, Jo? Sige, sige, Oo. sige. Salamat pa ba, Jo? Yan, samdang sa'yo pa. Isikil. Bye. Oo. Sa mga doktor ba nga, burot idong kay Nisikil. Nisikil ang bukog. Sa siko. Ana. Okay, sige mga kabarangay. Papa Joe, pwede ba kapangayo og sustinto ang girl sa papa sa bata? Makapursige ba yun ang inana? Yes, pwede. Nananas balaod, ingana. Oo. Sa kaliman lang pa ba, Joe? Maybe the amount. Okay, caller ba balito ay? Sige. Yan. Hello! Hello, Pops. Maingot ko. May ngoto na mo, Dejep. Balik mo kayo na kung namin. Why? Asa may punta natin mo? Naog din mo kasi. About ni negosyo, Pops. Negosyo! Bayad sa nako kay negosyo mo. Ipakios mo na ako. Sige, sige. Yan sa may mo ang punta na. Kanang, kan Pops ba? Last year, gundangan na ako pag negosyo. Kananan ba? Kananan. Yan, nakakuha mo ko permit ko na to. Unya. Namagin na sa mga, namagin na BIR, di ba? Unya. Kung dili ni mo asikasuhon da yun nga, kasi buhato na to para ma-stop ang kwan sa BIR. Ipa-close Ang ito bayaran na nimo. nimo. Ipa-close Close ito ang nimo. account. Account nimo. Yan. Unya, isettle nimo ang imong open case nimo to. Kana. Kung dili siya until now, Pops, wala pa na ako napaklose, pero
4 months na nako siya nakuhan ba? Natuod ko siya sa mga 4th quarter siguro. Magtubo na, dako na kayo na. Oo. 4 months pa Gatubo naman ko penalty siya, ato. bisa ko declare ka nga i-close na nimo. Wala pa man tayo proper closure. Bitaw. Lagi siya penalty ato, Papa Joe. Naka-penalty ato. Yan. Same with us. Oh, bitaw kasi katong last time nagyato na mo dito sa kuan sa dito gid sa office gid pa. Na-shock lang ko kay na ako'y peranan. Kung na-close naman ko ni namo mo. Close man ni namo kay Pilibera na rin mo. 5K. 5'6"? 5K. 5K? Kaya mo gamay Oh. ra. Gamay na. Ganito yung good. Wa kami Mayari ito negosyo. yung gamay ito. Ito gamay ito nga. Dako na 5K. Yan, so, isettle gito nimo. Oo. Nanarbaho ra Yeah, tayo. di ba ang isa ko na sa DTI na pag 5 years man ang contract agidanan niya. Saan sa? Saya ang license dito sa DTI. Mura kay Mourinho man ta July. bitaw pa siya. 5 years. 5 years na siya, no? Mura. Yeah. Kung mag-open kag balik, Naka-case, di mag-isa ka kung permitan na. Sito sa so lain na lang pangalan gamiton. Or posible na. Ato lang punta na sa BIR. Asa ato katulad sa pikas ni mga uyab. Dilitay ba? Kawala ko dilitay kay pag-picture. Kung mag-concentrate ang mata sa kamera. Siyempre, litay pa ka. Ako nga, delikado na. Dito eh. Hindi natin, ato natin, maliit na yun. Ang pagkapapagyo. Sige, yan. Salamat. Sige pa. Salamat. Bye. Uy, hello? Hello, Papa Joe. Hi, sir. Yeah, what's your name? Hello? Uy, Tora na po ito, Papa Joe. Oo. Yeah. Anyways, mga kabalagay, padalagyan po din. Balik na ito naman ito, ikay. Andos Vera Portion. Ako si Curse One. At ako si Delo. May problema ka ba? Ito, Papa na. Number 1. Andos Vera. Sa usa ka problema. Papa Joe, ako'y hindi akong problema ba? Ayaw lang i-mention ang akong pangan, Paps. Taga-Palumpon, Leyte ko niya, di lang kumutawag kay Permi Baya Maminaw ang ginikanan sa akong uyab. Basin og mabulgaro niya. Paps, akong uyab, Paps, buntis. Unya, Paps, nagingon na siya nga iya daw ipakuha kay mahadlok siya sa iyahang papa. Kay giingnan siya nga palayason siya o bunugon kung mabuntis siya. Abi na ko og yaga-yaga riya, Paps, mo nga okay ra nako. Pero karon, Paps, na feel nako nga iya nga tinud-on kay dili na siya magpakita nako. Unya og moadto ko sa ilaha kay dili siya mogawas. Paps, nakulbaan na jud ko og maayo, Paps, kay basin og iya yung tinud-on. Sige og text, Paps, nga ayaw ipalaglag ang bata kay kaya nako siyang ipaglaban sa iyang ginikanan, Paps. Naan ako'y plano para namong duha. Dara Papa Joe. Og trabaho nga maayo nga makatigumi. Ako siyang gingnan nga mag-ipon mi pero Paps, dili siya kay mahadlok siya sa iyang ginikanan. Plano pud nako nga manumbay na mi sa ilaha, Papa Joe. Pero di siya, Paps, kay lagi ipakuha niya. So may angay na kong buhaton, Paps, para dili niya tinud-o ng ingingon. Nakulbaan na dyan ko og maayo, Paps. Di na ka makafocus sa trabaho, Paps, kay sige lang ko og nahuna niya. Og naunsa na siya. Kailan ako sa iyang matasan, Paps, kay og naa siya isulti iyang yun ang buhaton, iyang tinud-on. Paps, tabangi ko. Tuloy, pliti diya. Sa Leyte. Well, ang uban may gisuwayan na kung siya sa babae, matod pa ni Carl, no? Dalanon. Pero tinuod gito, Papa Joe. Matod pa niya kailan naman siya sa attitude sa babae.
Well, ang problema ko rin is not with your side because you're willing sa pagkatubang sa obligasyon o sa responsibilidad, no? So, walay problema sa imong part. Ang problema sa iyang part tungod siyang kahadlok sa iyang ginikanan. Yeah, oo. Now, wasa ko kasabot sa ning ubang mga tao, asa nila gibutang sa ilang manahuna nga mahadlok sila makulutahan sa ilang ginikanan or silang amahan or palayason, pero sila mahadlok pagbuhat ato nga ang resulta ato mo'y hinungdan niya nga mapalaya sila. Mao na diha. Di ba? Asa na inyong nahuna di ay makalimot dito sa nahuna na di? Basin pa ba dyan? Mato nila. Wala lagi ka kay ikaw mo ganin, anak mo kay ka, para ba may meeting una? Kaya kumuslag na ako sa 7. Ay nako. So, inga na nga sitwasyon, dong, no? Lisod kay wa magud ka bawsad sa storya or sa mga panghitabo or mahitabo behind the scene kung wala ka sa atubangan sa iyang ginikanan. Wa mo sa nimo gibutang triple edad niya, pila edad nimo, inga na. Bitaw sad. Pero doon ay mga factors magud nga pwede nimo i-consider, inga na ba? Pwede nga di gyud siya ready. Simyat gyud to hitabo basin ka to siya nga okay to pero wag siya plano nga mabuntis. Di siya ready. Maybe dili gid ikaw ang lalaki gyud nga yung gusto nga mito mo kay kung tinud-an pa siya ni gugma nimo, matubang gyud siya nimo pag kabawang ginikanan nga likay-likayan man kaniya. Gawas gud nako nagkaintiyan. Oo. Gawas nimo dako imong tiyan yung mingon ang iyang papa nga, dong. Sa man tiyan kung anak ni dako man yung mingon siya nga. Good, no? Uy, ano ni dako man yung tiyan? Ang mga anak, ano? So, again, wa man nimo gibutang ang imong edad o edad sa babae kay kung namo sa saktong edad para ma-save na nimo ikaw mismo musulti sa amahan. Sir, tito, ana, pwede ko mag-istorya nimo kabaw jud dako jud. Unsa? Tito, tawa ko. Wa ko kabaw kung si mabuti mo nako pero para lang gyud sa kugmaon sa imong anak. Sa ko ang kugmaon sa kay doon na ni nahitabo ng Unsa kadto? doon na ni nahitabo na mo. Mao ba? Unsa man nahitabo? Umuri sa tito na. Nadamis tentasyon tito, buntis imong anak. What? What? Okay. Unsa diha? Ito. I just want you to know that something happened to us between. Excuse me. Something happened. Translator, please. Yeah. And I think your daughter is pregnant as of now. Can you So that is why I'm here. Excuse me. Can you translate with that? That is why I'm here so that I could somehow face the responsibilities and settle these matters once and for all. So again, Tito, your daughter is pregnant. No. I don't accept that. I won't accept. There's nothing we could do about it. It's there already, and I'm very proud to say that I can manage things right now. I'm more responsible. I got a stable job. What job? And I love you. I love your daughter. I mean, I could provide her a better future, but I just want to ask your blessing so that we could really push through with this because she's really scared if you're going to do something bad against her. Tito. Translator, please. Tito. Translator, please. What is your decision, Tito? Come on, please. Go ahead.
What do you mean go ahead, Tito? Go, enjoy. We enjoyed already, Tito. Any words from you? Because No. when I say, No more. I'm done ng reading. you're done. That's all? Is that all? That's so nice of you, Tito. Give me a hug. Give me a squeeze. Simple rin pa po dito. English yung may katapat ni Tito di Pawat-wat mo ka. Ingot pa si Arlene, matita mo si Tito. Ay, nako. Yan. Papalitoy. Papa Joe. Oh. Yan. Ikaw, sa may buhatan ni mo. Oh, sakto gito Papa Joe ipaglaban gyud. Ang saman, for example, ikaw, niya ako na sa papa. Ikaw na sa papa. O sige oh. Ikaw na sa papa. Klaro ni mo eh. Okay. Ako ang papa. Hello, pa? Excuse me. Hello. Yes. Pa, nadi ay imong anak? Excuse me. What are you saying? Pa, magpapa na lang ko ni mo daan. Excuse me, what are you saying? Pa? What do you want? Press 1. What do you mean, press 1? I want translator please. Wala mo lagi gyapon lagi. Wala mo lagi gyapon. Foreigner di yung papa di ay? Pagpili, request na ka nga, Pinoy na lang ang papa. Sa may gusto ni mo? Oh, Pinoy nga papa? Pinoy lang ang papa. Pinoy? Oo, Pinoy. Naram na naman, klaro. Maingod to. Ay, mag-on to. Ay, maingod to di ano ay. Mag-on to naman daw siya lang sa may ato. Ay di, alagi ko noy kay namisita ko sa imong anak. Ay, di man siya mo gawa sa kwarto. Ngano ka rin siya ba? Imurag, naglaing lawas ba? Ay, mauligani kay akong gikonsulta ko nganong di siya mo gawas. Di masyado nga mga musta na ako. Eh, nag-usap mag-aaway mo. Ay, balaw niya oy. Mao ganing akong giari sa inyo. Tama sa tutuka dito ka. Kung mubangon mo ito kay kanina pa ito mukaon ba? Mao ba? Ay, oo. Ay. Pa. Siya lang ka magkapapa ka manuod sa ako eh. Ay, Ito, baliwa. mao lagi kay daw nasa koy tuyo nimo pa. Nasa mi isugid dia sa imong anak. May isugid ka sa ako. Ay, naagid oy. Gusto mo ka na dong? Kanang pa. Hait na ba niya akong kutsilyo? Ay. Kanang pa. Oy, Anong kapapa ka naman uroy na ako nga? buntis lagi imong anak. Sa? Diyos por santo! Di ka malipay na pa, magkaapo na ka. Gwapo pagid sama na ako. Mura sa ito, tos Papa Joe. Password na kay ka. Mau ba pa mo yung gingon? Sus dong, kung gwapo lang ay uoy. Pero kung makaapo ko, Unsa man? solo ang height ani. Di gina malitro. Okay ra na po, oy, kay uso naman sa narong sulo. Syalan ka ba? Yeah.
kasal yun kay kinala ni baboy. Ay, inaan ako giandam nga baboy pa, oy. Duha ka buk lapaon nun. Apil pa gani ka atog lapa. Pero nga bugal-bugal ba yan? Suka ka ni mong baga mo ron. Gabiya sa di mo pa, oy. Ay bugal-bugal na yan. Sikma ng baga mo ron. Kita niya kagahat sa mga tayo mo yung luwa. Hait para maling pading. Siyalan kung batawa mo kay buot. Bri, gaginis papag yun. Barako sama na po. Sige, daday mong ginikanan dire. Mao ba pa? Pwede may mamayog ma. Watay rekurida mong papa. Wala ha. Sige, dadawan. Ano man nga doon? Di ba ang madlok? Di siya angay madlok di ba? Siyempre. Madlok. Kung nagbawa dito ba, hadlok ba? Sinuduaon to sunahuna na noon ba niya? Maghikog na noon ba? Lagi pa pa dyan, no? Ano ba yung mga ubalingan na? Mulang, oo. Hey, Papa Joe, Papalitoy, I'm watching here in Manila. Ayun sa family nga minor diya sa panataran kan di ay bol. Di ka ni Tia Belinda, Belinda Lau. Yan. Uy, oo. Nagkana si Kaliwat sa Dubai. Mo, babay? Yes, wall. Okay, napay na pa natin. Basta nabagtin rin na yung problema. Buntis gapon ni Dari Papa Joe. Hello? Hello, Papa Joe. Uy, ay, salamat! Oo, at least Papa Joe. Papa Joe. Nakintay, tapos na nakintay. Panaw ng akong anak. Ha? Siman. Ay, mau ba? Sus, Kaya nakintay. dili sa akong panimalay na kwan. Ihaya? Ihaya, Papa Joe. Sige lang na. Maluin mo na ako. Ano naman Isan lang kalitok ang akong anak na si Melo. naman na yan po na yan. Papa Joe. Nay! Ang tawag lang ko, aron makahibaw mo sa kasubo na ako. Sige lang, Nay. Ay, kabalaka. May kami pamagi Ina ka. sila, Papa Joe. Na ni panaw ng akong anak na siman. Sa Domingo, Ilubong, Papa Joe. Nay, pagpakaligon Yung lang mga niya. tumudanaw, maagian mo, namo. Papa Joe, Nay! salamat kayo, Papa Joe. Nakatawag ko ninyo, pahibaw sa kamatayon ng akong anak. Nay, sige lang, Nay. Amo na, maglitok kami. Bye-bye. Ikaw, Nay, pagpakaligon din, Nay. Kao, Nay, ha? Bitaw na ka nabalaka sa mi. Oo, okay. Nabalaka biya minimo ito nanawag ka. Ningo kagkuhan. Kuyawan lang minimo. Maulag yun. Parang, ito na nanay. So, nasakit mo ito yung anak ko. No? Nasakit sa tuyang anak din. Oo, yan. Ipanaw, giday. Murag, stage 4 cancer sa, murag, sa tiyan. Okay. Yan. Well, nga no pa itas ginikanan ni nga lang sa magtanaw 5 kasi nanay 80 kapin na niya yung anak kay mga 40 50 anak. 40 anak kapin. Unya mas naguna pa nun siya siyang anak noon. Naguna pa yung anak niya. Yung anak, Una pa ito panamilit na itong kuan. Bitaw pa ba dyan, no? Siguro lili silong di mapakitas nanay ba. Wow man, so uwi pa. Yan. Ayan, at least nanawag siya karon pa ba dyan? Anyways, pohon igong kuan maka-drop by ta dito. Anyways, napailan na pa dito eh. Text line, buntis gapon ni Papa Joe. Ikanguhan. Dili pa, uy. Okay, sige, go. Duspira sa usa ka problema. Hi, may hapon, Papa Joe. Akong problema, usa ko ka estudyante. Na ako uyang Papa Joe, classmate rasad na ako. Ang akong problema, Papa Joe, kay buntis siya. Dili ra ba ko ready, Papa Joe, kay 19 years old pa ko. Nya siya 17. Tuwara. Sa may buhaton ako, Papa Joe, ipakuha na ako, makasala ko. Wa kabalo ang iyang mama. Nag 2 months na ang iyang tiyan. Papa Joe, palang tambag, Papa Joe, kay naglibog na ko si Romnick Dene nga tagagihulngan Negros. Ato banga na dia, kung ano
Romnick, dili nakabata, 19 na ka. Tuga-tuga kag buwat na mo ni resulta sa imong pagkabarako. Ganaon naman good. Sige lang kag pasulira pa na imong mata, tanawa na. Pagkaway ayon, pagkalalaki no, mingon ka nga di ka ready. Nya, ready ka mo andam na sa mong bakos na Ay, nako. Ito ba nga na, kay hadlok mo di ka makasa, di ay, imo naman ang gisudlan, tuga-tuga mong buhat yung ana, di mo na mo ready. Nan naman na. Oo. Di ba? Sus, nansa. Well, ato bangon ko na, dadali mong ginikanan dito, i-arrange na ninyo, kung di pa ka ready sa pagkakaroon, tungkol ka nag-school, ba ka nga na, classmate man na nimo. Ino lang sana nimo nga, by the time ka mag-school, wala pa. Duda ko, kanawin ko, di ka ready, wala ka may gugma ng bayana. Ang imo adi nga makascore lang jud ka. Nagplano pa sa iyo pakuha pa ba jo? Kada kung saan na. Well, kanang yung ipakuha, unya na ganang mo eskwela ng bata. Pakuha do eskwelahan. Amo lang kana sa kanay makamat nga ning uban ba. Sige balik-balik ing ani, sita kanang sermon ing ani mahug na taganang tiguang nga sita panirmo na ning mga batanon nga di gyud magpatuon niya ni kahuman ana na magpatambag na. Oh, feeling cool magud nga musud. Oh, kuan na background ba wala hunang-huna ba kanang ay na may saktong mga panimot mabitaw siguro ganyan na ang mga balaod ko gipaubsan pa ang liability sa mga bata nga magakuha ng krimen kay Bitaw, oo sweeto naman guys tanan kan gani Bitaw pa ba jo? so kanang imo dong murabag maka kuan ba makalagot paminawon sa kaginikanan ko inganawa kadungog kay imagine na imong giguba ang kaugmaon sa kababae tungod sa paglaom nga nahigugma ka gihatag ang iyang pagkababae na buntis siya wa gani ninyo planuha gani nga doon naman tayo mga pamaagi yung taana nga doon na tayo may pangandam na para di man mo ready inyo tanan gibuwa tanan nga doon ay makontrol ninyo nga dili mo mabuntis di ba karon tanawa na ingana karon lain na sa nang bata nga kay kanarong panahon na mingon nga mag-promise na mingon nga sir, sir, niguman ako o kuan sir kanang eskwela kay mukuan di ko sir kanang mangitog trabaho para sa mga sa bata na mo sir. Pero imagine na mga bata mo kuna after 1 year anak magkausap nimo pagbati labi na makita ka sa mama ba ron sa imong uyab nga imo na pamabudusan na usab ng itsura kay angkan na di nakapalit og nindot nga sanina di nakapakita sa pusod kay dagang stretch mark o mausap na mong pagbati so ana doon na mga future nga maguba. So, kamo sa diya nga mga batanong mga babae, karang uban na mga yamid-yamin man, mingon ng uban, karang uban, badlungon mo, mingon mo na, suya lang mo. Suya mo taon. Oh, mingon ng uban, magbuhat mo amo maning life. Pero, inig ka bulyaso na, mo na diha. Mahay dayon pa ba jo? Yan. Matod pang Roy Inot Alivio siya, agibagib mong yun na, Paps. Yun. Hi sa ni bro Mark Monggaya di ay. Ikaw na Mark ha, ayaw sa sudon na nga na. Ay binuotan. Ikaw pa palito yun, so may ikasultin mo na. Sakto gito pa ba jo? Palubagan gito sa kuan gyud. Yang gibuhat. Matod pa ni Marjon ko nato nga mosamot noon na iyahang pagbati kay babae mga anak magkalami. I'm sure diya Marjon okay. Sabi na Adre. Okay. Matod pa ni Mark Monggaya siya makalagot ng ingana paminaon amahan ta maugyod mo dili lalim kay manguban mo ano sa good espiritu sa mga babae gud no mas lang maka-feel ba sa lagi pa ba jo? Sa resulta ba sa iniguman nga pwede may tabo na siya. Mingon ba ni ko ba malaki labi na mabuton mabuntis di ay nga kusar mo to. Di ba din na mabuntis di ay. Dali ka nang
buntis gani gyapon Papa Joe. Okay, we'll be one back mga kabarangay. Don't go. Handos sira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, Papa Litoy na ako'y katipon sa una. Nami anak usa. Bago pa lang mi nagbuwag, kung sa may maayo na kong buwag to Papa Joe nga ni ana man ang amahan sa akong anak. Nga dili daw ko kapugos niya o ga suporta siya sa bata or dili. Niya iya mang apelyido ang dala sa akong anak. Niya anak po na ako mga kauban na diri nga patawag daw sa DSWD o di gani sa police station kay pwede man daw ipapriso ang lalaki. Dili siya napapriso sa dito. So may sa lalaki din sa priso. So may angay buhaton na ako Papa Joe. Niya karon na siya ay gipamabdusan o gikatipon. Niya karon tabangin ko Papa Joe si Joan Denny sa Giso Mandawi. Di, pwede na siya, pwede ito itong primero. O, mga kagawaan, o sa mga pamaagi para makapangay kag suporta. Dahil mga pamaagi na, dili sa tingon nga, ipaprison ni mo kaya mo suporta. O pag mo yung deklarasyon ng sa korte nga, mo ni kinalan niya, ga-order niya nga suporta. Nga na, so, mga nga tugkuhan sa DSWD ka ng mga giya. Kung saan mo ang mga pamaagi para makasupport. Kaya kung ipapriso, mingo na, saan na ako pasuporta na priso, wala ko trabaho. Samot. Yan, so, usa pa, di mo mo kasado, pero lagi na siya support, ginaan lang, lagi na. Okay, napay line mo pala ito eh. Sige, napalain na rin Papa Joe. Line problema. Handos sira sa usa ka problema. Papa Joe, sama ni nako akong asawa. Pwede ba ni siya nako, pwede ba ni ako siya pulbot sa iyahang trabaho? Pulbot o putbol siguro ni pulbot ko no. Okay, pwede ba na ako siya ipa-football sa trabaho? Kay sobra na kayo iya. Katuning nagpatambag ni mo Papa Joe katong iyang asawa nangabit og driver sa una. Niya karon lain na sad na diipon na siya sa lain lalaki. Pwede ba na ako ipa-football Papa Joe sa iyang trabaho? Kasado ba yami? Ani niya? Unya nami anak. Gamay ra yang ihatag sustento. Saon ni nako Papa Joe. Si Kenneth ni. Yan. Kenneth ang nagbog na gini. Kenneth no. Ang kumpanya na outside na sa inyo ha. Way labot ang kumpanya na. Personal man na ninyo. Gawas kung immoral ang gibuhat sa kumpanya siguro nga naa dito giring-giring niya kamo kaminyo niya kuan kanang gikonsentis kumpanya kana siguro murag hindi na maayo. Nga na. Pero kanang imo ang angay nimo nga na hindi na maputbulon sa trabaho ikiha na nimo. Mas maayo. File gisag kaso gyud. Oo. Nang di mo file og kasos papangabit sa imong asawa na magkakaebidensya na binanginitipon siya. Oo gyud. So nga nung huwaton pa man nimo nga maputbol sa trabaho niya. Putbol sa trabaho na may siya ma-playan lain. O di, may nang mapriso na siya sa binuhatan. Yan. Natoy ni Ari kagahapon nga itong tabang papalitoy sa Katong dalas labi Papa Joe. DWS. Oo. And then Luoy, murag gikumot ang kasing-kasing na minaw itong bata. Mga edad siguro niya manghunda siguro ni mo papalitoy gamay. Mo ba? Kasi may problema di ato niya. Ang iyang anak nasa ospital kay operahanan na ay something nga sakit sa tiyan ba nga nagkuha na ang iyang anak ng galuya na ba? So needed operation dahil Oo, anak niya. O si kwarta so muto nga tambagan ako asa padong sa ding anak. Unya nung tanong ko asa yung mama ni sige biyaan ra sila kini kuy kog lain laki. Tora. Ingana. Ingana ka sa yun Papa Joe.
Well, okay naman, di mo kabuhat sa babae na labi nag-live-in pa sila na ilaham ng prerogative na mubiya sila or dili kay wa man na sila pugsa kay di man sila kasado. Pero ano na anong ta ninyo kung mubiya mo sa inyong pamilya nam kung may bata yabiyaan niyo yung anak tungod lang kay gusto mo miskapos kalisod. In the first place kanang sudsud na mo ana. Mao gyud di pa ready. Okay. Napay line di papalitoy? Wa pay nabot rin pa ba Diyos sa text line? Siya, dear Papa Joe, may hapon ba niya ni Papalitoy? Doon na lang kung ako ipahandos bira. Dili man unta siya big deal. Kani nga kong ipahandos bira. Bahay ni sa kumpana nga 8 years na sa kumpanya na iyang itrabahuan. Ang ako lang Papa Joe, sud ba sa 8 ka tuig niyang trinabaho sa SSS? Ha? Trabaho sa SSS? Yes, ko pasabot. Sud sa 8 ka tuig niyang trabaho, SSS siguro ni Raman ang iyang insurance. Di ba pwede ang kumpanya mo file o laing pang insurance sama sa pag-ibig? Di man insurance. Dili man, oo. O PhilHealth. Unya pag yun, ang iyang sweldo inuras. Dili sama sa uban nga minimum. Ang iyang oras 46 kada oras. Salamat sa pagbasa sa akong ipandos. Ayaw lang iskuti ang akong name. Okay, so base nog kuan. Ito ay klase ka trabaho siyang bana pa ba Diyos? Ha? Unsa ka? O gani, waman yung isulti ko sa trabaho siyang bana. Inuras mo na sweldo. Nga inuras, oo. Pero kung inuras mo, rigya po siya doon sa minimum 300 kapin yapon. Kunya pila to ka oras yung work? 8 hours. 8 hours. Dili, waman gyud ang pila ka hours dili. Nga lang nga way lain ba. So duda ko dili na regular imong bana. Yeah, no. Oo, dili na regular imong bana dahil kaya nganong inuras man. Mao gyud. Project based na iyang trabaho. Nailayan din mga kabarangay, matod pa niyang Papa Joe, papalitoy magpahandos ako sa akong problema. Sa amin na ako kay nako'y ka-live-in karon nagkauyab pud ko pero nagbuwag na mi karon sa akong uyab Papa Joe. So may akong buhaton Papa Joe nga nakasama ko sa akong kaipon. Karon Papa Joe gusto ko nga musultin niya pero mahadlo ko. Basin og magbuwag na noon mi. Nadala na ko sa temptasyon. Yan. Aba? Oo, artista yun. Well, kung nada ka sa temptasyon, doon naman sige tawag nga ni Day, no, para dili na lang yun makagubot, no? White lies. Aba? Aba? Ipagi na white lies, Papa Joe. Mao na siya nadalas temptasyon? Oo. Tora. Madasad niya ka sa temptasyon. Mao lagi, Papa Joe. Kaya sila yung anak. Doon na sila anak isa. Oo. So, mo na yung bana, sugar ba tao? Kung mauna kalaki ha. Kung mo magkumikilaw ko, ano? Ay mo sa kong galingan, Papa Joe. Well, Day, kung naminaw ka karon, it's your choice. Whether kung musulti ka niya, face the consequences. Whether itago na lang na nimo kay wala naman ka to pero di na yung ka mangitaglain, di na kamusap o ka na. Okay? Sige. Ikaw pa palit eh. Kaya nga na. Sa may bata naman, mutukan ka. Marag maglisod kita na, Papa Joe. So, din lang ka mutukan. Yung makagubot magina, Papa Joe. So, di ka mutukan. Depende rin na sa tao, Papa Joe. Eh, kung mutukan, basta magkagubot, maguba, magkabuwag, no? Iyan, lagmit. Nanagin na may tabo, Papa Joe. Bantog raw pa mo magbuwag. Jata? Wala ta. Excited niya. Nari, Toy. Wapa di rin, Noy. Abag, imandoy ka. What like ko? Gamay na igwa, di ba? Sige mga kabarangay, ito na kininayan dali. Magikutom sa pin na pabalitin. Toy!
Ay, Carlo tayo. Sukol tayo. Hello? Sir, good morning. Good afternoon. Hi, good afternoon, sir. What's your name? Ito yung istasyonan sa 20 ka ng Papabi. Papa B? 1995 RT mo ni sir. Papa P siguro. Dili Papa B. Oh. Ako lang siguro sir ba kayo yung gabi manawag ko sir kayo apil ko ka ng 1 chart. Okay. Wabalik kayo si Tat, sir. Ha? Wabalik kayo uyab di ay. Wala pa, single pa ko sir, single pa ko. Pilay edad ni mo? Mana ko sir, 38 ako sir, 38. 38? Okay na, oo. Sa may trabaho ni mo. Trabaho na ka. Kana, usagi na. One sir, kanang nakaunti rin sir. Oh, on the air, sir. Wa may off the air dili. Ako ang Basta paano ko sir, kanang line ko sir, di ko makita sir. blind ka. Ora na kadaghan. Nagtrabaho na po massage sir, massage na ko sir. Asa mo ka-massage ka ron? Kaya ko subay buhol karon sir. Nakasaubay buhol. Oh, yan massage akong trabaho sir, kay training ako ka ng tista sir, tista. Balik ko ng kabuan. Sige, kani mo, yapon ni Nambira, kay, mo nag-ingon nga, ang tinundanay nga mahigugma puhon, di mo na magbase kung usang imong itsura pagkatao. Correct, oo, tinoda po dyan. Pabita sir, nita ko niya, babae nga, willing mo, mati-istorya na ko sir, basi pagkauyab ko sa sir, sir na sir. Dili na siya swerte, grasya na siya. Grasya na sir, no? Ya. Para po ng gabi sir, mga si G sir. Sige ha, ingatan niya, good luck. Sige. Nya, inatunta nga makauyab ko sa inyong istasyonan sir. Pon! Kasama din ang Almer pa ba dyo? Basta ko yung istasyonan sir, ay mo ito naman ang seremonihin kay Tayan sa kuang Itayan. swerte sir. Why problema na, toll free nga tatayan. Toll free. Toll free, dili toll fee. Bye-bye. Gusto ko tayo ito ng programa sir. Ha? Pwede ko mag-greet ka ron. Wala pa tayo greetings ka ron. Sige. Salamat sir. Sige, bye. Kadaghan din pa ba dyo? Well, kanay nga na, mga kabarangyan, who knows, kanong dayo ka, na medyo iban mo siya, napagkan ba ka sa pananaw ni mo, may mo dawat ni mo. Bitaw, siya pa kasi ya. Oo. Ni mo ganit ba? Oo, tinoda pa ba dyo? Kwartahan pa. Kwartahan pa? Di mahadlok-badlungog. Hadlok mo yung aksyon ko gabalaka. Tapos siya papalito yung bata baga-drive. Maugid. Basta nag, paglarga niyo, pinanas na yung sumasunod. Wala, way datingog. Mingaw kay panahon pa ba, Joe? Sige, May makita. pa kung sa shoulder bag na ako. Ay, maginis na lang. Pati ka, paging sa kanang pinpost din ka nagkantang nilitoy at ngikaroon no ka. Nanganti na siya nimo. Asa na bit kay Davina mo. Ay, panawag na mo ha. Nagtake bitaw ko ito, walay load. Batay, na shoulder bag pagkapin, batay, di lima pa ko na. Mo shoulder bag po. Gamitan sila ako. Ati asa to na bedwe. Secret. Abi na isog ka. Baho ra iso gani pa ba dyan? Asa na bed lagi kaya to. Na-mention naman ito ni mo ganina. Dapat ito sa kasulinahan. Asa nga kasulinahan? Asa to? Basta. Timan na juga ron. Anak na. Bahala siya. Apil ba anak ko? Ano to? Kauban ba to sa anak ni Ate Aida?
Mo ba? Wala mo siguro diha po, Joe. Dito mao siguro. Pero maminaw man to. Ang maminaw to, no? Joe to nga. Roger, kanang natin, aside ka nang may gusto na islit. Kala, lang ito. Ato na isa ito, tanginan ninyo, naog na ikumas balitang bisdak. Ala. Magkuyog ditan duha pa ba, Joe? Nyay na. I'm a law-abiding citizen. Pamahal, kaya honestly to. Wala pa pala, isog gitaw ka. At nga ni rin ba, ganaog lang na. Sir, sa mga ato sir, nga nung imo nga na on the air, sir? Ay, wa, sir. Uy, kamacho ba tayo mo, sir? Kalbaan ulit eh. Super Bob! Okay. Isa lagi. Ha? Okay lato, uy. Lalahong ko to yung nagnaog. So, nara siya sa ubos, day. Nara sa ubos pa ba, Joe? Asa dapit? Basta diha. Buwan magkakabakasa. Wala. Mo na, di ko ang imadlo ko kaysa. So, isa. So, di ka ang madlog. Siyempre pa ba? Asa mo dapit na ba? Dapit. Ayaw noon. Nagdiin na lang to. Na, hagis noon. Di ka na siya madlog. Ako na siya sa iko. Asa mo dapit ha? Ay, nagawa mga kabarangay. Di pa namilit na. Namilit na ko? Ano man baon na ko niya? Timan na ko noon. I-text na niyo. Mo ba? Oo. Timan na ko niya nag-baffles. Ako na ko siya baffles. Okay, anyways mga kabarangay, wala na ikaw panahon.